Good morning, good morning, good morning. Good morning. Daghang nangutana sa kuha mga katigil ba nga inborn ba daw ni ako ang sitwasyon. So para sa kahibalo sa tanan, so dili ni inborn no, gasugod ni ang ako ang nangyon ani ni akong tiil, gasugod ni akong edad ato 16 pa akong edad. Tapos karon akong edad karon 33 na. So murag 18 years na no. Sakto ba ako ang pagkwinta? So napoy gaingon nga sing nabuyagan daw. Wala ni nabuyagan. Napoy gaingon nga gidaot, wala po ni gidaot. Ngano nakahibalo ko kay tanan nga mga mananambal sa unang panahon ako nang ginaadto tanan, ako nang ginaadto. Kalimot na ko unsay mga pangalan nato nila tungod sa kadaghan nila. So wala gi nakahibalo, wala gi nakakuha. So sa diyang napa-check up filariasis man di ay no. So ingon pa sila di na daw maayo. Mao na nga sa kuha karon Ginoo lang gyud ang ako ang saligan sa tanan. Ginoo ra gyud ako ang dalangpanan sa tanan. Oh bisan pa sayop kay naulayan ako ang Ginoo. Kay sa unang panahon nagpatuyang pa ko sa akong gibati ato nga unang panahon wala pa ko ato sa pagtuo distong buhay na Dios. Pero karon salamat sa Ginoo kay mao po ni gigamit ni ako ang kani akong tiil nga aron makaila ko sa Ginoo, no? Ngano man. Naagi day ang ato ang pag-ila sa ato ang buhay na Dios. Na day mga purpose no, naay mga hinungdan, naay mga rason hantod nga makaila ta sa Ginoo, hantod nga moduol ta sa Ginoo. Mo na nga ikaw karon kung nakita man nimo nga video ayaw paabuta nga napay rason aron makaila ka sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mintras nakita nimo ni nga video karon pa lang daan, pangalagad na lang sa Ginoo. Pangalagad sa Ginoo, no? Unsa man ang imong mga denomination dira. Balag unsa nga ato ang mga reliyon basta ang importante ang atong relasyon sa atong buhay na Dios. Kana lang unsa man ang daghan tag reliyon unya wala tay kausaban sa kinabuhi, wala tay relasyon sa kinabuhi, wala tay paghunahuna sa pagsimba tungod kay puro na palang paningkamot, puro na lang panarbaw aning kalibutan na. Kabalo og nahibalo ta nga walay tawo nga molahutay diri sa kalibutan. Busa mintras napatay gininhawa atong itugyan ang atong kinabuhi og mga lagad ta sa Ginoo. Og kana lang, God bless and I love you all. Padayon lang gyapon ta, taliwala sa to ang sitwasyon karon. Padayon lang gyapon ta tungod kay nakahibalo ta nga dili ta pasagdaan sa atong buhay na Dios. Kana lang. Palig kog share. Bye bye, God bless.